Mayong adlaw sa tanan, kamusta? I just wanna share the word of God today in Roma, Kapitulo 12, versikulo 21 nga nagingon, ayo pagdaog sa dautan. Hinuon ang dautan pinaagi sa maayo or arita sa versikulo 17. Kun buhaton kag dautan, ayaw basilig dautan. Buhatang gila sa tanan nga maayo. Kutob sa mahimo pagpakigdait sa tanang tao, mga higala, ayaw ko mo ba ni malos? Kung dili itugyan hinuon kini sa Dios, kaya nagingon ang kasulatan, ako'y manimalos, ako'y mubayad, nagingon ang Ginoo. Nagingon diri sa bilang kasulatan na kung gibuhatan kag dautan na ayaw daw basta og dautan, kung dili ang dautan pinaagi sa maayo. Ang Ginoo mao'y manimalos o ang Ginoo may mubayad. Adunay istorya na sa usa ka pastor sa member na nag-Bible study to sila o ang topic mao sa na ayaw ningon to pastor, ayaw basli ang dautan o dautan kundi maayo. Kaya ang Ginoo ang pag-away sa Ginoo man o naging diri ako'y manimalos, ako'y mubayad, nag-ingon ang Ginoo. Natungong sa kami na kung ang Ginoo pastor maoy makigbatok or makig-away, manimalos, mubayad, di ba mas better pa siguro ang himuon sa Ginoo sa tao man dapat tayo manimalos. Naging to usa kang member, pero ato makita na ang Ginoo maluluyon gid ang Ginoo. In fact, nadiri sa ikaduhang Samuel Kapitulo 24 versikulo 14, mitubag si David kang God, dako akong kaguol, maayo pa nga silutan kita sa Ginoo kay maluluyon man siya kaayo kaysa silutan kita sa tao. Nang istorya ni kay si David nakasala kay giihap niya ang mga kasundaluhan sa Israelites, sa Juda, o wala na siya ni salig sa Ginoo kundi sa kadaghanon sa mga kasundaluhan ano siya nagsalig. Nang gitagaan siya silot sa Ginoo og tulo ka choice. Padadaan ko bag tulo ka tuig nga gutom mamimong nasud o tulo ka bulan nga magtago-tago ka gikan sa iyong kaway. Kamatay ba sa tibuok nasud sulod sa tulo ka adlaw? O motoy gipili ni David kitong verse 14. Mitubag si David kang God, dako akong kaguol, maayo pa nga silutan kita sa Ginoo kay maluluyon man siya kaayo kaysa silutan kita sa tao. Motoy gipili na ang kamatay sa tibuok nasud tulo ka adlaw. Ug nadre na sa pagkabuntag hangtod pagkagabi 70,000 ka tawo ang nangamatay sulod sa tibuok nasud. Apan ipahunong sa Ginoo ang kamatay naging sa husto na ug ipaubos ang imong kamot. Naging siya sa anghel ato ug didto ang anghel sa Ginoo gikanan ni Arauna ang gibasihanon og si David nagampo ug naghalad siya sa Ginoo og atong i-fast forward sa verse 25 ug mihalad siya mga halad nga sinunog ug mga halad sa pagdait. Nining paghiyag ipatalinghugan sa Ginoo ang mga pagampo ni David alang sa nasud ug mihunong ang kamatay sa Israel. Ato na makita na sa 2 Samuel Kapitulo 24 na ang Ginoo maluluyon gid siya na Ginoo mo nagingon ng balaang kasulatan nga itugyan sa Ginoo ang imong pagpakig-away or pagpanimalos or pagbayad. Kay ang panimalos or ang pakig-away sa Ginoo man ug dili sa tuwa. Ug more kadto maayong adlaw sa tanan. God bless you.